Kusara jud akong gipangayo sa Ginoo. Nga iya na unta kong kwaon. Pwede gani karon dayon. Kapoy nako aning mga taong piling mga perpektos palibot. Murasag way mga kuan ba? Murasag way mga binuhatan. Ay, ano lang ginang naghigda sa kwarta, tinahod, linudhan. Nya kita in taon nga usa lang kakabus. Way ayo, way kapuslanan. Gidonit na sa gobyerno. Way kapuslanan nga pagkainahan. Kay kuno mauna yawa kuno ko nga pagkainahan, panuway kuno ko nga pagkainahan, kulira kuno ko nga pagkainahan. Pero okay ra man na nga mo na ilang itawag na ako kay basta ako sa kong kaugalingon nakahibaw ko nga ako'y gibuhat nila. Usa pa, naara ko sa suok. Dili man gani ko hilig anang magsigig panumbay diha sa mga kasilinganan kay ita gusto nga natay makontra. Nya mahibog na lang ta. Inigawas nato. Mura mag sugaton mahinon tagil at kigtinan-awon sa mga tawo sa atong palibot nga daw kung makatan-aw daw murag sadaan tanilag dako. Naglibog jud ko. Narata permi sa suok. Ang atong naw na permi sa buhat, nasa mga labhanan, naas mga bata. Nya inigawas nato. Nganlam hinuntag panuway sa mga tao? Nganlam hinuntag yawa? Pero tigin akong libuga. Ug manong inanan na sila. Ano mga mo muna kog panuway og yawa, kakita mo nga naglukdok og sungay. Kakita mo nga giluulo ko ng kinataos kong anak. Gipikat ko na dahil kinataos kong anak. Oo, ngapol. Pero okay ra man na nga na 2021 na lang gisigi ko nila ginani bisan ganig sakit na kaayo. Oo, mas nasakitan ko sa mga itawag na ako sa mga tao. Nganlan tagdi mao. Murag nakaminos. Wala na hilabot nila. Pero hibaw ko na nasakitan ko ug balik-balik. Bisag kapila na ko nasakitan, kapila na ko nagpato sa akong luha, kapila na ko nahagba. Pero gikaya na sa nako tanan nga mahusga sa mga tao na ako. Naglat ko nilang di mao kay ko na mauna pangalan tag di mao tagol latag buangon, tagol latag talatala. Gidawat pa ko na tanan mga
sakit sa akong dughan. Bisan nga ni night time nga bubuto na akong dughan, pero di mo ko magpakita nila nga nasakitan ko nga hindi ko magpakita nila nga mahihil ako. Inuom lang ako tanan, pero mabot gani ang time nga hindi na ko kaya sama lang. Una nagkastan ako pabinas ako dughan nga pili na to, watay masumbungan, way paminaw na to, kay lagi hinahanat ang pagkatao pala sa pananaw nila. Bisan nakabuhat na tayong maayo, doon talaga punta para nila. Bisag sakit na kesta na okay ra. Ihilak na lang na ako kay ako man sa tayo masumbungan sa atang gibati ka. Gusto natin masumbungan sa itong gibati sa magsakit at daghan. Watay masumbungan kaya banalan nila na ito. Inahanat nga pagka inahan ito. Watay ka paslala nga pagkainahan. Salbahis na nga pagkainahan. Pero ginawad man na ako tanan nila paghusga na ako kay tao ragod ta. Ay, perfect na ito sa kalibutan. Sila na mo yung nagpapiling perfect. Dili sila mo dawat sa ilang mga kasaypanan ba. Pero na sila yung mga sayo nga nahimo silang kinabuhi. Feeling nila permi, mga limpyo sila, mga perfect sila. Sila yung masad sila yung mga binuhatan, limpyo sila. Kahit kaayo sa time nga watay mahod at dughan, ang talaga yung kaugalingon atong masumbungan. O ang Ginoo na man ang Ginoo, di man nabuta ang Ginoo, kay ba man na unsay tinuod o unsa na ilang ipabuhat diri na ako og giunsa ko nila. Wala na silang giamputan. Gitugyan na lang ako sa Ginoo. Ang ilang pagtamay diri na ako, paghusga nila diri na ako, pagwaga nila na akong dili mao, pagtamak-tamak nila na ako, pagdugmok nila na ako. Kanatanan gihangat ko na tanan sa Ginoo. Kay mo ko isa nila. Kalimpyo sa akong konsensya, ako isa nila, huwag anong ginano ko nila. So, iba ako, uhod. Katanawan na ko sa Ginoo, og pagaan na ko biyag kalipay, puhod. So, iba ako, kanitanan ako luha, rubaylaan kami og kalipay, puhod.
Pasensya na mo guys kay sa karon nga time nagpahunga na dyan ko sa akong gibati. Kay hot kay ako dughan guys. Mara nagbubuto ako dughan. Maong diri na lang na ako gipahungaw, tanan akong gibati. Sa makasugatan din ako nga video, pasensya na kaayo mo. Okay ra ko, okay ra jud ko. Okay ra jud ang tanan ko. Daghan naman siguro na nahubog na imong galon dong. Dili lalim nga. Dili lalim para nako nga sila linabanan sa mga tao, sa tanang tao. Ug kinsa pa ng mga tawhana diha. Suon nila ang mga Ang tao. galon na.